struggle kayo sa paglakaw kay uwan kayo man. Slide man patay yun ni. Wala mag-video. Okay, basay, padong dito ubos. Basay. Parang murang business sa rainbow ba. So, awara. Malik man dire kay kan man. Ngita may tanom. Dahil igabot dito kay mamatay. Useless kayo. Tanom. Hapit na, naghangat tumi. Kila pa. Okay. Saan ta mamutong guys? Hangat na, wing. Daot na ba? Daot na ni Char. Slide back. Ben, ate lang, here is Ben. Ayaw, diretso na tas butungan. Ibalik na uli. Mamutong sa mi. Sige, lagi mo. Sige mo, mawag. Thousand years later. Magkuhan ka mo uling katas ya? Ulingan dito ba? Hindi ka magbuhatan ta. Kasi ka sagaranan, ako binubara mo ako. Ano siya doon? Ha? Ano siya doon? Basta ka bilang ubos? Ha? Pagi kayo daw, aris din ninyo karon? Mama di ay. So guys, kakao anda ko ha, fresh from the tree. Saan dyan nakabukbunga? Sige na. Ate ka magpatong, gano'n yung labot ako. Barog gani ko, swag barog. Mo di ay. Dibaga na. Ayok ka. Nice. Makuha niya siya. Ayok ko na yung pagkabli no. Hi guys. Survive me sa amo adventure. Harang buko guys ay. Kabi busog guys, salamat sa grasya. Taran. Dagan pa kayo sa sobra. So ilahan na. Mautang among bukid vacation. So next time pod, malik na rin po. Goodbye, peace out.